Kawawa naman yung bulag, guys. Si Manong bulag. Uy. Buwis buhay pa rin sa kabila ng pandemic ngayon. Istorya mulabang ka. Mulabang ka. Ay, palabngon di ka wata ko niya. Ayaw sa ayaw basta dili series. Aw. Istorya Asa man day? Asa man day mong asawa, mang labang ta? Awa, wapa ko asawa, mangita pa kong dagang asawa. Ay, ati dagan pa asawa, istorya kabayo Kabayo Sige, sige. Kita pa kang dagang asawa. Ah. Pili mo tagis, ako. Bantay mo liko ka, moapit ka dito ha. Ayaw hapit dito. Kapit sa ilang mansimang. Ilang mansimang. Agad, istoryahe. Unsa may musakyan, minibus o babay? Minibus si musakyan o babay? Ang sabol na, istoryahe. I'm stuck with you, stuck with you, stuck with you.